Hi Mike Son, maayong buntag. Tingin mo usab yun. Nagatawa-tawa sila Mike Son, kay Mani mo ang kwan. Kadwang manding, kadwang manding. Ganyan man. Mani siya mo dagat. maayong buntag Mike Son, karon na adlong Domingo, January 2. January 2, 2022. So, mapasalamaton kami dako diya sa Ginoo Mike Son, bisan pa man sa naitabo nga katong pag December 2021. Di, pag-init ulit. December 2021 nga sa bagyong Odette nga bisan pa man sa nitabo anagyapon ang si pangalan na di ang pag-smile sa matag usa Mike Son bisan pa man sa naitabo. So hi sang Nagyapong mga Cebuano parang kanunay bigon kita kanunay. Never News. Nag-uulat sa balita. na mong chairwoman dayo na sa Loyos siya jud nagluto dire. Chairwoman day sa naman yoy. Na day among mother of faith Mother of Faith. si Nelenza. Hi Mike Son. So kung tanaw mo karon Mike Son, please subscribe pod sa ako ang YouTube channel og like pod og share pod sa ako ang mga videos. Amen. Amen ko no. Unsay imong giluto sang? Ay imong giwa. No ID, no in. Para sa paklay ni. Go out. So kana unsa man siya pamahaw? Pamahaw sa kusinera kay wapay. Wapay kaon. Pwede videohan ang adobo dahil. Para mangay na tanan. Nagunsa ka dira Brad? Yeah, naglungat po sa mga gamay kanon para lang makataon ng mga tao kung service ko na paniud to natong tanan. Yeah, masaya. Welcome to my vlog again and subscribe my YouTube channel na Timothy Abalo Jr. Subscribe and try na. Grabe. Katulang so again subscribe my channel. My channel. Christian G. Abalo. Ilong kasyo. Lalingaw jud may balag uwan. Brad, okay ra ka Brad? Tan. Mo din ka to nagpasalamat sa unang Mike Son. Pag pero sa to nagpasalamat ka? Sa to ano? January, December, November. October? So dire day may ato di ay nya. Wala na tawo ng tarpaulin na lupad ni Udit. Nay, kira ka nay? So ako sa adtoon dito Mike Son ang nagluto at adtoon. So atong tan-awon ang ilang gipang luto nga sudan. Oy, mga igsoon. Prasa man na sa umba. Adobo. Adobo. Tataghana sa baboy oy. Nya unsa may lutuon dari sa pikas? Kanilatan sad. Sanji. Balag uwan no? Balag bagyo. Mao din ni Mike Son katong mga saging. Dagan ta kay ning mga saging dire karon wala na jud tungod ni Odette, bagyong Odette. Ang mga manglutuay nga mga kaigsuonan nagpasinguan lang in town tungod sa pasalamat ni Pabuboy di ay. Pasalamat din ni Pabuboy. So ako tan-awon dito mga igsoon. Kanay pati pang bagaan ni karon wala na tungod ni Odette. Gamit sa kisapan Bisaya mga igsoon. Ang mga kahoy. Mag-uling, mga kaigsunan. Sugnod sa pan Bisaya, gamit sa kay mga kahoy. So nalatan? Singuan taon. Ha? Tulo kaldero? Tighana na. Okay, uwan masad. Sang? Di ramen. Dili siya katol? Salita naman. Dili.
Kilo kay gamay. Kay kuan lang siya. Dili mo siya katong gabi nga. Atong katlol no pang binignit no. Gabi. Kuan lang. Sa igluto nimo? Bignit. Na mao gid ni mga igsoon no da kuan kani sa una. Kanang marog ang mga saging karon wala na. Awa. Kuan kini sa ulo na marog ang mata. Tapos sa una, barog gini. Karon. Hello. Welcome to my second vlog. Loyatan sa Ayun, mga diba? ano eh. Ay, so wala pa nagsugod ang amang service. Wala pa nagsugod ang among service kay tungod sa uwan ang among mga kaigsoon wala pa naabot. Hi, Ding! Hi! So, wala pa din nagsugod ang among kuan, wala pa dyan nagsugod ang among service. So, January 2, Thanksgiving ni Pabuboy. Hi, Ta! Cute pa ni mong tanoy. So, ikay message. Yes. Kayo muda sa mensahe. Siya mo da sa mensahe mga igsoon. Salamat nero ni Pabuboy mga igsoon. Wala ko kaingon ninyo. Hi, Bibi Tantan. Bibi Tantan. Ay, mga igsoon. So, naday ko ipalailan ninyo mga igsoon. Taga, kung ano sila? Christian pa rin sila. Hi, Brad. Hi, sis. Taga, kung ano sila? Taga dingin kayo mo? O, Taboylan. Taga Taboylan. BF sa mga sa kaigsoon din sa pagtuo. So, nisuroy sila. Hi, baby. Hi. Mana na yung amuang service mga igsoon. Bago pa jud na human time check. Alauna kapin. Medyo gutom na jud pero nagingon sa Mateo 4:4. Ako mag-igsunan malipayon kasi sila nga nagbagyo eh. Hi, Daddy. Yo. Yo, hi yo. Hi. Hi ko no. Ama JM, tusa Jim. Ben. Sister. Ay JM. All recipes. Sister. Hi, my igsoon. Maayong hapon. Manaday ang ilang pasalamat ni Pabuboy mga igsoon og naabot na sa day ko sa amo. So, pasensya sa among kortina kay habol. Tungod sa bagyong Odette na nga kuan ang among mga gamit. Mo na nga success ang pagpasalamat ni Pabuboy mga igsoon. Time check alas 4:30 na. So, nagpapahuway ko kay makalaay man sa dining lapok mga igsoon ay. Grabe ang among atop sa among scene. Nagbanaw na diri ang tubig sa sulod kay tungod ni sud ang tubig kay wala na atop sa babaw. Wala nga manghinaot ko nga okay ra mo tanan mga igsoon og please like, comment, share and also subscribe to my YouTube channel mga igsoon. To God be the glory. Bye.